makita nila akong isang tod ilang ginika ilang inahan ingon ani magkamang-kamang pero wala man gyapon ako sila pasagdahi. Maningkamot ko nga maghuman sila sa eskwela aron proud pud sila nga ilang inahan nga bisag ingon ani makapahuman yun nila. Pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Maayong adlaw mga katim tinabangay, mao kini ang kahimtang og sitwasyon ni nanay nga maoy mibarog isip amahan og inahan sa iyang upat ka buok anak kay mipanaw na sa laing kalibutan ang iya ang bana. Ang kahimtang ni nanay magkamang nagid intawon siya kung naa siya'y lakwa. Saysay pa niya dili babag para niya ang naay kapansanan, maningkamot gid siya nga para mapahuman niya og eskwela ang iya ang mga anak kay gusto niya nga dili ma-experience ang iya ang naagiang kalisod sa iya ang mga anak. Isip usa ka PWD nga maglisod kag lakaw. Kaya ba sa imo ang kaugalingon tinga gibuhat nimo ang tanan para sa imong mga anak? Kaya ko para nila paningkamot pakita na ko nila ang ako ang pagpaningkamot kay dili ko gusto nga sa ako ang paingon sa pagka matigulang naman jud ko makita nila ako ang pagserbisyo nga dili ra pud sila maparehas sa uban bisan tod ilang ginika ilang inahan ingon ani magkamang-kamang pero wala man gyapon ako sila pasagdahi. Ako paningkamutan nga isip na apa ko aning kalibutan maningkamot ko nga makahuman sila sa eskwela aron dili pud sila maparehas sa uban aron proud pud sila nga ilang inahan nga bisag ingon ani makapahuman yun nila. Wow. Aron saludo kayo ko sa imong gitang istorya. Isip mo sa kainahan nga buhat ang tanan. Ako tay talagsaon ra ang ginikanan sama nimo isakripisyo o grabing gibuhat it ang tanan. Sa imo ang sitwasyon karon te dili ra ba babag para sa imo ang kaugalingon nga gibuhat nimo ang tanan para sa imo ang anak? dili kay ako takupay ko paglaok misalik kung dili ang gumikan ang kuan ang Ginoo wala ko mahimo so nagagabay na ko ang Ginoo itakaan ko niya maay pangunahon na unsaon ako pagtaguyod ako mga anak na karon wala na pay bana so mao na nga tagaan ko niya ideya nga maningkamot ko mamuhi ako ang mga anak bisan to di anik ko gagmay pa duha ka bata ngayon ang yapon ko support sa Ginoo kung paningkamutan ko to sa ko ang mahimo mientras maayo pa ko panglawas maningkamot ko nga mapakita na ko nila maserbisyoan ako sila. Ikaw